the FDA Philippines. Garantisado nga epektibo. Sa duhang tudbalo ka oras, imo na mapagawas ang higko ka makahatag og basta utan ug makamatay nga sakit. Ang hugaw nga colon, ang una nga silent killer. Death begins in the colon. Mag Super Fiber. Mas makita natong mayong resulta kung ato ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber para sa himsog kag maayong digestion. Mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Vitron, subok na. Ikuanin siya si Bibing Mandag Tagda, Datal Bukay Plan, Rangani Paden. Ay, kininig kong anak mo po, sir. Sundan ako siya, Bitron 3 months. Tron po, so, kaya mo didi. Tapos, ganahan kayo sa matulog na. Lagsik tayo. Salamat po sa Bitron. Grabe, atong anak. Lagsik tayo nga, price. Vitron, subok na. A product of RSV Life Care Marketing Incorporated. FDA approved. Mapalit sa inyong suking butika. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Daghan na kayong natabangan ang Life Extension Vitamin D3 sa bisag kinsa man ng naay mga sakit. Life Extension Vitamin D3. Retired Master Sergeant Edgar Herong of Philippine Army. Ako si Chief Master Sergeant Hero, retired sa Philippine Army. Inibuntag na kong sa'yo, luya kay kong gawas, sakit akong tuhod, akong gitistingan ang life extension. Ligon na kay kong tuhod, na-prove na ko nga ang life extension, dako kay katabang sa akong gawas, life extension D3. Ligon! The #1 trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlawng Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Na nag-away.
Kining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Inter Ania ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Criskin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Sa Sumo kini ang DYKC Sai ang inyong radio Rumba. Mani, tingog. Yara. Kuno Glenn. Oras sa DYKC Radio Ronda alas 9:11 sa Kabutagon, standby sa Karambulang, Bisaya. Sugbo, Kabisayan, Mindanao. Kumusta, may buntag? Luzon ug sa tibok kalibutan nga maabot sa gipalangyab nga signal sa RPN DYKC Radio Ronda 675 sa Free Radio. Kanya sa atong live streaming mapati ug madungog ta bisag asang suok sa kalibutan. Diha sa atong Facebook page sa RPN DYKC Cebu, maka-access gani mo, like and share. Adlaw karon nga Biyernes, ay mo kabalaka kay daghang tagisgutan karong buntaga manghigala Hunyo 26 sa tuig 2026. Ako lang gyapon ang inyong ubos nga lagad sa kanginan Bob Malazarte, minus Juan Tadlip Jr. Okay, paimutag na mo diha. Kumusta nang hinaot ko nga namos kapiskay sa kaluwas sa may panglawas og bisa tinuod og perting paningkamot nato sa atong panikay-sikay sa atong inadlaw nga panginabuhi, pero importante diha is may taglawas, no? Good morning Father Fausto Lucintales, 85. Padaw na ko 85 Father Lucintales, pero may gyapon mo duwa og tennis, no? Oh. Lambat kay Padre, ha? Okay. Okay. Sige. Text mo diri sa inyong mga concern 0916-731-9164. Akong Osbon
0916-731-9164. Nya dunay nangayog update dayon manghigala sa kaso atong 15 o 14 anyos nga namusil dito sa San Jose National High School sa Tacloban City manghigala. Agatong 15 anyos napasakan og kaso. Kung ma-prove gani nga doon naging discernment, kana bitang discernment, but sabot na doon naging plano ba, no? Nagitinguha. Hindi ma-establish na bagyod manghigala nga kung atong ibase atong ilang mga text message katong tubag-tubag nila ba silang text message katong bro pa ilang tawag ani bro pa ha bro bro akong suwayan bro ug makawat man ako ang 9mm pistol sa akong anti bro no aro dito katunto ang 14 anyos ngiyang iyaan manghigal katong pulisuman ba. Ya kunong ato kuno siya matug dito sa Pinoy-anan sa iyang iyaan kay og makalugan iyang kawaton ay yabang kuno ba iyang gamito ng armas. Nya niingo din nga sige kana lang bro nitubag sa itong 15 anyos nga sa ilan ning text message ilang dialogue no. Sige bro kanang sige ikaw na lang ni tubag din tong 15 anyos nga sige kana na lang bro siya nanda ditong 14 anyos dili bro nindot nga duha gyud kabog atong armas so nya ang amahan de ato manghigala adi ang iya deng lulo ato to ang 15 anyos manghigala kanhi de kuno usa ka security guard kanhi distided ni sa Sugbo pero mao lagi katong 38 kalibre nga pusil manghigala no revolver ilang gidudahan nga murag kanabang gikopyarasan ba ang serial number no usa ka security agency gipanagyatog security agency dinhi sa Sugbo pero retired na to ang iyang lulo nga security guard sa ilang text message binayluay nila manghigala ilan nagyong plano nga kuan nga mamusil ngadto sila eskwela moda sila atong duha ka armas mamusil unya bright to katong 14 anyos kay total inig-edad ko nun lag 18 di ba 21 buhian naman sila mao mo kun nay balaod ubos ani ang juvenile juvenile welfare justice welfare act manghigala nga ang utok si Senador Kiko Pangilinan no bright sad pero di man di makaiskapo kini 15 anyos kini 14 anyos nga mas daghag na patay kay katong 14 anyos manghigala iya magyong na hilabtan nakuha magyud niya manghigala ang katong 9mm Glock pistol nga service firearm sa iyang auntie katong pulisuman manghigala mas daghan og napatay mas daghan og nasamdan kay tiyaw mo ba nay 38 nakapabuto siya ka 38 manghigala no kay automatic pistol man to niya naka-reload pa no kay automatic pistol ba yan na kanana ang katutuang Glock nga 9mm service pistol sa usa ka pulisuman manghigala nga iyaan adto ang 14 anyos no ay kayo giplano gito nila manghigala no so dunay discernment o gibase nato atong nanggawas sa ilang dialogue katong ilang pagbinayluay og mga text messages katong 14 o 15 anyos doon na gyud sila plano diay no in kaso kuno makapatay sila mapriso sila inig-edad nila 18 di ba 21 makagawas naman believe ko no may gyud pagkaplano mato nahitabo gyud manghigala no okay so ang napailan og kaso ang katong 15 anyos ang katong 14 ubos ini balaod ni Pangilinan manghigala no murag kuanto kadua-duhaan pa pero ibutang to siya ubos sa kining jurisdiction sa DSWD no okay so mo nay pinaka latest nga update manghigala niya na paila naman og kaso katong 15 anyos multiple frustrated homicide og kini frustrated murder unya kini ni ang third count of murder unya multiple injuries mao na gi atubang og kaso ato to ang 15 anyos mga higala no so bugata to ebidensya man na mga higala ebidensya man na nga kini ni ang magamit na pag-prove nga doon nagyoy discernment o di ba doon nagyoy plano nga mamusil sila matos sila eskwelahan magda sila atong duha ka armas unya mamusil
Nya inig mapriso sila kay tungod kay nakapatay sila. Nya ila pang gisgutan gito nga mapriso sad sila kining illegal possession of firearms, no? Biliban ng mga bata, no? So mao nay kuan latest nga update na pailan gito og kaso mga higala, no? Okay, arita bes ato arita takli sa tas Mandawi City. Nahisgutan man dito nako kagahapon manghigala nga si Mayor Junki Uwano sa Mandawi City ni palit og dugang nagkuha lagi nakaagi man ko dito manghigala kay paghuman sa akong news diri na doon na ito'y press con di wala ko kaabot pero nakakita ko dito sa mga sako sa minamiya na nakahuman na sila kuhag video nagkuha sa mga dump truck oy kanabita mga ordinaryo nga dump truck manghigala nga makitaan ninyo nga magkargag mga waste or kining mga household waste, mga basura ba, no? Kaduhao na. Unya, barato kayo. Kay matod pa ni Mayor Junki Uwano nga dako kayo ang daginot sa Mandawi City government, no? Nya, marag masakyan gyapon ni bulok sa politika kay sa una gud do nam to gipalit ang karang administrasyon, kanhi administrasyon ni Jonas Cortez nga gi-question la ka overpriced kuno kayo. Libag ka. Gagmay kay nga mga dump trucks niya pila to ay tag presyo ato tag 20 million kapin. Unya dili pag yun brand new kini karong napalit manghigala sa Mandawi City government ubos administrasyon ni Junki Uwano pulos ni mga brand new dagko lagi. Unya kanang ako nakaduol man ko mga solid kayo as in kining banghod lang ni gamay bako akaning kuan. Sa to'y panganan nasa Atlas nga dagko nga kuan wab ko. Manghod lang gamay ana, no? Dako kay nagikatabang sa collections basuras Mandawi City manghigala. Matod pa ni Mayor Junki nga dako og na savings kaya ang kadto giuli di ito manghigala ang katong tulo ka mga dump truck nga gipalit sa una sa administrasyon gatong gisudnan nga administrasyon ni Junki Uwano giuli man ang katong kwarta kay giuli mas Mandawi City kano mo palit ko tawo na nga sikanhan ni ang mga damta gagmay pa kayo niya pitagasag presyo overpriced matong ilang giuli so ang katong giuli nga kwarta manghigala gigamit pagpalit sa Mandawi City government nakasave lagi ko no mato pa ni Mayor Junki Uwano so katong giuli nga kwarta manghigala refund atong allegedly overpriced nga kining mga dump trucks sa unang administrasyon nga gisundan ni Mayor Junki Uwano pildi man to no? Gigamit unya karon nakapalit sila tulo ka mga mas dagko pa kayo brand new pag yun nga mga dump trucks okay so nindot kay ni ha dako kay nig ikatabang manghigala sa garbage collection diha sa dakbayan sa Mandawi manghigala unya atong miaging adlaw aduna may nitabong kasikas di ay makukabantay no si Doc Eme di ay kadi bang maghatod sa atong balita inig alasay sa buntag manghigala wala ko kabantay nga nag-text sa nako nga duna kunoy kaguliyang dunay demolition lagi sa mga kabalayan diha sa may usas mga sitio sa barangay Subang Dako sa Mandawi City sus pasaylo ako Doc Ems no wa kabantay sa kuan personal message magud to manghigala no so sorry kayo wa kita ka cover ani no na conflict sa dinhi kay duna day koy lain gagi nga to ako ram sa ding usa diri okay wa man to aman sa laing kalibutan mas lain nga probinsya ang akong partner diri manghigala okay sus usak kagatos kuno ni ka mga Pinoyanan dinha sa kining Sitio Marna asa ni Sitio Marna wa ko murag nakadungog ko ni kay duna dugay na to doon ako special report gaghimo parte dias may karaan nga ihawan sa Cebu City manghigala murag sa likod ana ang old slaughterhouse sa Cebu City murag mao nang Sitio Marna pero part na sa Mandawi no sa Subang Dako na siya no Sitio Marna ting dasukas mga bahay diha ato kunong suayan og makontak man nato si Kapitan isa ba ni si isa nila kapitan dia si Manatad na interview mo to nato Brooklyn iba kay numdo ka sa una katong gikataho nga kining hinay kayong
construction na ang flood control project das Chintul Bridge. Pero paspas biya kayo. Si Kapitan Muna Manatad sa Subang Dako. So ayan ko na ito, makontak pa na to ang opisina sa Barangay Kapitan Subang Dako nga si Kapitan Muna Manatad. Kung nga kasikas mga higalati o bubunay usa ka gatos na kuno ni ka mga Pinoyanan o kining mga panimay mga higala nga naa sa usa ka pribado nga lote, private lot ni mga higala, no, nya pagka 2016 dunay court or demolition order ni mga higala niya to pang 2016 gaya na gud ani gud ano butaw ha yung anong ato ning usang adlaw kagahapon ram ni gipatuman yung demolition diha bahaw na man kayo ni bahaw na kayo ni so illegal na matawag tong illegal to mga higala, no. So nagpasad in town mga higala ang mga kining nagkalilain nga parties mga panimay nga kay ba mo ngano mga higala nga kuan ubos ba sa lagda sa kini ang court order for kini ang demolition mga higala tarungon na guba ang mga panimay na magani voluntary nga demolition og na magani demolition team tarungon na nila og guba nga magamit pa ba sus ang nitabo sa demolition ito magiging adlaw mga higala diha sa Sitio Marna Subang Dako gidad-an man og kanini ang bako og mga bulldozer da unsa pay dasbagan kuno ang kining may na lang kay 20 pa ka mga Pinoyanan ang nangagusbat og nangaguba in town mga higala, no. Nangayo sila og tabang dito sa Hudo o atom ning amigo ni Inupikis mo to nga si Inupikis naaman ni sa Hudo mga higala si Inupikis ingon siya nga illegal ni inyong gihimo kay wa mamoy valid kuno nga court order pero doon ay gipakita kini niya maong grupo sa demolition team mga higala, no. Usa ni ka private demolition team mga higala, no, nga gihire ang pagpaguba kay private lot lagi na, no. Pero ang nakadaot ani is 2016 pa man bahaw na man kay ni kay baba mo mga higala nga kana mga court orders doon na siya expiration. Expire maganin ni ang sardinas at pagka mga decisions korte mga higala, no. So ang balaod ana ang lagda na mga higala sa korte nga kining mga demolition order mo kuana mo expire na after 3 years nya. Imagine na kaning ilang court order nga nakuha 2016 pa man ni mga higala nya nganong kagahapon ra man nila gipatuman or atong usang adlaw pa man nila gipatuman. Astila, no? Okay. Unya, atol sa maong demolition, in which 20 na ka mga panimay ang nangaguba, mga hilti, ba na gidasmagan o bulldozer? Doon na pa sa ito, backhoe? Gilgig di nga classes demolition, no? Kaya sagad sa mga demolition nga ito, makita ba yung mga higala? Kung ano yun, mga tao, magdana sila mga martilyo, mga maso, mga sa panang-uban nga gamit sa panday, kanang so na pangalan ng parakuha sa lansang bara di cabra bara di cabra mao gid kasagaran nya kanang bara di cabra ila na gamiton sa mga higala o sa protection na sa mga sako of demolition kay para batter mao ba kasagaran pero nitabo atong usang adlaw ga demolition sa Sitio Marna sa Barangay Subang Dako sos de ang niguba sa mga bike bulldozer man o kining nga bako grabe no. Bako nya og bulldozer mga bulldozer og bako grabe no. Oto mo nag kwanto taas to og kategorya nga demolition inos tag kape kalimot day lamian nga kape mga gada paborito sini na Didit Bersidi. Kining Coach Edis 10-in-1 healthy coffee with carnitine. Amo ni akong imnon mga higala. Sus power kay mga higala nya. Doon na pa'y mas lamian pag yun nga kape. Gawas ining Coach Edis 10-in-1 healthy coffee with carnitine. Na pa'y mas lami kining Coach Edis 10-in-1 healthy coffee with carnitine for men. Mo ni paborito mga higala ni Ramil Madira o ni Bro Glenn Tudtud, no? Kaya
could say destined in one healthy coffee for men, no? For men. Okay. Sige. Tanawa. Katong naa diha nagtanaw sa live streaming na. Miyas kape, init pa kayo. Lami nini ang kape nga init yun, no? Okay. So ay na to, ma-contact ba na to? Wag yun, lisod ko takon ang subanda ko, no? Naunsa ka ron. So nakakaimtang atong mga okay. Sa man ni? Di amay kwadire, advisory, nyara ka jud ha. Gana ni mga invitation, no, para sa mga press conference, no. Ako katultol anida, apple tree sweet 5 syndrome. Asam ni dapit sa puente, no? Kuan ba ni? 5 syndrome. Ha? Sa puente ni. Okay, dito ni Lab Radio ba ni si Glenn Suito kanina. So na dito ko DWRC mga mo kadungog pa ni mga lugar. Apple tree sweets, ha? Kanina? Mao ni kani building ha? Narana din ha. Ako mong kay ni. Okay, ay kabalaka kay ato ning soyen og attend kinini ang kinini ang inyong invitation nga press conference di sa nato i-preempt ni mga higala. Okay. Sige. Padayon ta sa unahan yo mo na to makontak si Subang Dako Barangay Kapitan isam nini si Barangay Kapitan Manatad, no? Mangita tagpaagi manghigala nga kinini ang makakita ta og say panganan ni kakita ta og kining kakuan og follow up labot ini hudo na kay numero diha sa hudo Brooklyn palihog kuno tabi atong suwayin og tawag ang kuan kining buhatan sa hudo, no? Kay kaluoy sa din taon aning kuan, no? Mga kaigsuda nato nga na biktima in town ng illegal nga demolition. Hello? Nyar ka jud ha. Dara na ato na nakontak manghigala si sa panganan ni. Si Mr. Inupikis, sir, kumusta? May buntag, sir. Nyara ka hinay kayo nganong ni Mil? Nakajot kay sir ha. Sir kay mangayo big update sa demolition di Subang Dako. Kajot kay sir ha, nyara ha. Di mo kuan Mil? Kajot kayo. Kajot ana na. What day makuan Mil? Hello sir. Sir. Hello. Hi. Si Mr. Inupikis, good morning. Welcome sa programas Karambulang Bisaya, Sir Inupikis. May buntag Bob. Sa imong Karambula sa Bisaya sa morning edition ni, no? Yes sir. Sir, asa man karon naa ka sa field or naa ka sa opisina sa Hudo? Di meron bigutin kay na magumi seminar among office. Lain pero ang katong demolition dito sa kuan ba Subang Dako. Sa to naundang bagyo to or basig mo padayon to silang atake dito niya. Pila to kabalay sir ang nangaguba? Base sa among kuan kasayo ra 28 man daw to kabalay. Dili dai 28 di ay. 28. Unsa to legal to ang ilang demolition? Kung magbase ka og bala wala gyud kay wa man sila papel gipakita. Doon naman to court order 2016. Mo ilang hisgot, ilang allegation pero legally man good sa atong law kung baho na siya, kinahanglan mo mga court order sa judge. Bahaw to? Wa man sila gipakita mo tong isaad man sila nako nga ilalang ko ng andamon ang ilang kuan mga record o dokumento. Ako katong angyo, pwede tingali ato ta mag-istorya sa opisina gis mayor. So nagdao man sa dito gahapon, wa mo sa dito gahapon ko ang ilang kuan, pero all good nga kuan ba nga ito team leader nila. Katong team leader sa demolition
Kinsa gyud tinud Oo, nga tagian wag ng usa ka hektarya, dako ada na sir inupikis no. 1 hectare din na sir nga private lot. Oo, dako kay ang sultis mga tao taypan ni ko no nya. Murag kampanin ta ng taypan nya kaisano murag ana. Okay. Unya sa balaod May istorya sa mga tagaan tao. man na sila compensation assuming ha og tinuod man gani sir nga nagdaog nadaog na ng kasuha. So ang balaod sila nagbuot nga tagaan sila compensation, di ba? Di atong mga tuiga 2016 o 15 na tingali na ako'y pagkahibaw ana kay atong anang panahon na diha pa man tas kuan na Mandawi. Okay. Na namayad na kuno na ang kuan. Taypan. Taypan na katong mga namuyo diha ba. Nabayran na din na sir. Atong mga panahon na. Oo. Nahawa na siya. Nahawa na kini nagtuda. Ilan ang gikuran. Ibalikan na po. Nanitabuan na wa tingali na butang ni nila gwardiya tingali. Gibusluta na ang kuan na ang kuralan na. Amo na nakasulod. Dili na ang mga karaan, ang mga bag-o na sad na. Dili na. Ay ko ina nga bubalik na po sila sa karaan sir. Paila na po na kay mga bago makana. Mga bago na. So katong mga nakadawat pero na ako na pipila nga nibalik pero kadaghanan na mga bago na gina. So, sa may tabuan na paila na po na sila kaso o gidimulis naman. Di ta kay ba unsay plano anang grupo ha basta kay atong tong gihangyo sila gahapon nga stop lang sa until sa time na sila papel ba kay bati mo siya kayo tanawon paminawon ba nga naatay mga acquisition na diri sa Mandawi di biya ganahan natong mayoran na nga di ta musubay gud unsay gisulti sa itong balaod. Okay, legalistic kay ni si Mayor Jungki. Gusto gyud ni siya sir nga pinasubay kani si Mayor Jungki Uwano, gusto gyud ni siya nga binasubay sa balaod, no? Pero labad sa daw sa unin niyo sir. Sir Inupikis. Labad na sa ni sa unin niyo. Unsa man kinsa may muhatag og relocation aning mga unsa ni matawag man natig wa man siguro illegal nga squatter, di ba? Di ang amo pa ng subayon kay naami reports nga nakuha nga majority ko na ng ilang papuhaon marami na Cebu City nakaresto. Kay mismo ko nang namuyo diagod. Taga Cebu City di ay. Na Mandawi na amo pa ng subayon kaya doon naman tayo gustong tabangan Sir Bob. Ang katarag yung mga restrado og Mandawi o sa Cebu City dito po to sa ilang kuan. Ilang respected ba nga LGUs ba? Mahashasa na ninyo nya ba identify ninyo ang sa Mandawi unsay tabang nga ihatagan na sa Mandawi sir? Hindi ang gisulti sa balaod ng god kung wa tay mahatag nga relocation pwede ta mo assist sa disturbance fee. Mamunay mo sa balaod. Unya gibayra naman na sila sa kay private lot man na. Lahi ba ya sir, di ba na sa government nya, di man na public lot kundi private lot man na sir Inupikis, di ba sir? Pero base sa udalo obligasyon gyapon sa city. So far wa patay necessity nga mo-opera na nila kay actually wala pa totally sintol tanan. Okay. Katong mga na-dismantle at itong ipa-verify kung kay sa pag-abot na mo gahapon good sir Bob ni pull out naman tong kuan murag ni gawas na sa area ba ang katong nga dismantle nga balay ba. So wa mi kay baw naara pala sa palibot o nangita ba sila laing kapuyan outside Mandawi. I see. Ingunana no nga ang kanang mga informal settlers o kanang mga squatters nagpuyo anang private lot nga gipanigas Taypan group of companies required ba gyud ang usa ka local government unit nga mohatag og relocation site anang mga informal settlers nga nag-occupy sa usa ka pribadong luna Mr. Inupikis sir? Naama na sa Odalo Sir Bob sa Article 7 Section 28 naama na dito gibutang. Nga unsa sir? Ang gibutang na dito kung dunay kuan dunay nalutsan ng order within 45 days mangita og kabalhinan ng NGOs kung di ka kita muhatag na lang siya og disturbance fee. Mo man ay gibutang dito sa Odalo. Pila masad ang disturbance fee? Base sa balaod 60 days man to times minimum wage.
60 days times minimum wage. Iga no. Sa ato pa og naay mga daghan ra bang mga private lots karon diri Sir Inupikis nga gi-occupy sa mga informal settlers ug mausan ni ilang buhaton ug gamiton na sa tagiya ng mga pribadong luna, mapiktuhan na kanang mga informal settlers, pagkapangwarta gihapon sila sa local government unit sa Mandawi. Di, ang ato yung advice na, ug ganoon tayo knowledgeable sa presence anang mga informal settlers na private lot. Mahimo na tag mga kuan, mga preventive measures or mga advanced measure ba. So sad-an na ni ang kanang tagiya sa Taipan sir nga wala nila bantay na ilang yuta nga nidaog naman utas las kaso ana nabayran naman tong karaan din na nga mga informal settlers nya ibalik kay wa nila bantay bisag ang ilang gipabantay ang kural wa may buot ng kural. Mao gyud nasa sila lapses sa kung tanaw. Okay. So, ila pa nang ipabantayan sa una o sa caretaker lang ba wag mo balik wag mo sud. I see. Kumpiyansa sa sila ba? Kay ma'am siya may usahay ko problema sa private lot owner ba? Nagay kayuta gani, din syudad. Bisa kung sa kagamay, imo ginang koralon. Pero layo ang kaygaynan Mr. Inupiki sir nga tagaanan ninyo relocation o inyo nang ibutan na po nga tos pasilong. Awa naman tayo available kuan dito, puno-puno naman ng pasilong sir Bob, kay almost mga 800 families naman na diha. Okay. So kana murag disturbance fee compensation. Murag disturbance compensation ra gyud na sir ang mahatag sa Mandawi ana. Marag maingon na. Kung maabot kita dang punto ha. Grabiha day sir no. Sir Inupikis. Grabiha din no. Wa gyud day exempted ana ma informal settlers nga naa nag-occupy sa luna nga gipanagiya sa gobyerno or maluna nga gipanagiya sa usa ka pribado nga kompanya. Hatag giday gihapon sila og compensation, no? Di ang udalo mangod Sir Bob. Gingon man ko na siya nga naagay mo sud sa imong lote within 1 year, imo na gina siyang papawaon. Okay. Lapas na kay sa 1 year gani, tolerance man nimo murag indirect nimo gitugtan ba? So ikaw na sad-an ana? Kay ma'am na gingon sa udalo nga naagay kay property korala. Niya og nagim kasud makapuyo ayaw palapasa og 1 year kay maglisod na kagpapahawa ba kay kinahanglan kang muhatag ng due process ana. Correct. Sir, salamat kay Mr. Inupikis. So nya naamoy schedule nga dialogue or hearing sir? Sa ani ni ang hitabo karon din ha? Nga storya kahapon sa demolition crew nga ilamang i-suspend na ang ilang demolition kay makikistorya sila. Okay. Amon tanaw nito maram sa sila kay wa man sila mangilabot gahapon ambot na kakaron. Nya mo lang siyang advice po sa mga residente ba mas may mag-hire sila private lawyer kay di man gud sa kanang aspito guda silang sitwasyon ngato bitang masagang ilang problema. Ay ko inang mga napos tabang pinagi sudo. Dili kana ilang sitwasyon ba para nila gilapasan sila, gihikawan sila sa katungod o gidergaog sila, mas may mag-hire lang sila private lawyer. Hello sir. Saan naman ni? Waman matiwas. Okay. Naunsa na ni Mr. Inupikis eh. Sir Rami! Sir! Hello sir. Sir Rami. Hello. So naputol sir. Howdy kay bawa ka nga kuan man ni sir kanang promo. Good. Sir Rami, salamat kayo ha. Nya kining mag-follow up mi ani from time to time ug unsay mahimong update ani ni o kalambuan ani ni ang murag gikuan na ni level up na sa nino kini mga demolition team karon kay sa una maglakaw ra man unya mga tawo magdarag martilyo o kanang mga maso o kanang mato pang glintudto diri kanang bara di cabra pero karon unsay gigamit nila diha pag demolish mga 28 ka kabalayan sir? Nakoy nakita dito nga mga heavy equipment pero wa ko kakita nga mao ba gito ilang gigamit ang software mas mga tao katuloy ng maso ug bara mo gigamit. Wa dito gamita sir. Wa dito gamita sir ang katong backhoe ug ang bulldozer.
di lang sa ko kay Bao, kay wa man sa ko kakita, kay Oh. ikadong adlaw na kami nakaadto, kay first day Oh. wa biya mo report ang mga tao sa ilang sitwasyon. O gidasmagan lagi kuno sila dito sa bulldozer. Ni wa ko level makita. si Rami ni level up na sad ang mga demolition team karon no. Sa una mano-mano pero karon wala. Nakatuon sila sa last experience nila, nakatuon sila. Oo. Sige Sir Rami, salamat kay Sir ha sa higayon imong gihatag nga ma-interview ka namo labot ini maong demolition diya sa Subang Dako ha. Sir Bob, salamat kayo sa imong pag-interview nga. Salamat sa imong programa no nga pangmasa kami na imong programa ba. Isa pa yan Sir Rami. Si Sir Rami Inupikis sa Hudo, Mandawi, mga higa. Dinha ni ining atong mga senior citizens diri ba nga mga hatag-hapit na tagatos ang pangidaron. No, ako I keep on praying also no nga uban nato mga senior citizens nga magpabili nin taon ang kapiskay sa inyong panglawas kay nindot man kining kalibutan natong gipuy-an sa pagkakaron no. Okay, so maintain lang yun na ang kanang mga good healthy habits ninyo no. Malipay ra begini sila ang makadungog silang pangan nga ato bitong i-mention diri sa atong programa sama ni Mana Didit Bersidi diya sa Banilan. Nadidit nya ingon siya nga pertig yung pasalamat niya kay kini kunong yang gigamit nga yang gitumar ng life extension wala gyud siya magproblema sa bowel movement mga higala no. Nya si Mana Vida Humawas kanya kung gi-mention mga helper kuha nag mga edad ani no. Makabot kanin sila aning gihatag nga pagidaron nga makadawat ni sila kus ka milyon tingil giga nga Mana Vida Humawas niya si Daddy Suiko 96 namo si edad aning Daddy Suiko. Giga ako tabag kog ampo nga makabot mo o mahimo paabton mo 200. Giga nang idara brogli no. Pero komentaryo sa Ramel murag kanang 200 murag ihay naman sa siguro ka na sayhayan. Nindot yan mga suki na itong ating paminaw dias konsolasyon na si Naldo Ibanez o ang iyang brad na si Eddie Ibanez niya sa Father Fausto Lozentales. Mads dito San Fernando makaablisan sa iyang radyo da ekonomang higala si Father Manuel Tan makamonitor po siya sa atong programa diri sa Karambulang Bisaya ha. Niya na ibutang kay nga konsyal des Lapu-Lapu si Konsyal Joseph Pangatungan. Konsyal good morning, salamat kay Konsyal sa imong continuing patronage sa atong programa dire. Okay. Nya si Kapitan Ruben Patigdas diha sa Suba Basbas. Kapitan, kumusta? Tagko na kuno kay dito mil ang kuan kinini ang kamunggay gitanom dito sa atong compound sa transmitter. Gagato ka dito mil karong bag-o. Wana dagko ana kuno ay. Dire gipang dimulis man kato diha sa likod nya si Kapitan Eduardo Gomera sa Barangay Magikay Kap. Purag hapit na gyud ma-materialize ang imong ambisyon nga magbutag mini park diha sa kilid sa Butuanon River Hapbig sa Barangay Magikay sa Mandawi City. Bumalik ang Karambulang Bisaya kauban ini inyong karambulista Bob Malazarte alas 9:47 sa kabuntagon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upascor. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel, safe, sulit, saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Usa sa akong struggle kaniadto mao ang pagtukar sa akong acid reflux. Dili gyud ko maka-concentrate sa akong ginapambuhat sa balay ug sa akong trabaho. Dili na ako ma-enjoy ang akong favorite cup of coffee. Then ako nasayran nga aron dili mo tukar ang akong acid reflux, kinahanglan diay na ako nga i-adjust ang pagtake og high fiber food. Ug usa sa akong ginakuhaan ini mao ang EXL Coffee Mix. Gentle kay sa tiyan, walay heartburn, just smooth, rich and healthy coffee
coffee nga suwak sa akong lifestyle on air man o off air. EXL Coffee Mix. Kini si Mario Pinduco o proud EXL Coffee Mix user. May buhay sa EXL, makabuhay! Mahalagang paalala, ang EXL Makubuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Paminaon ta ang testimonya sa makapamatuod kung unsa ka epektibo ang Vitron Drops. Kisa kini ni ma'am palihog? Si Joanna Yaris Lane, taga Carmen Davao del Norte. Epektibo gid kayo ang Vitron Drops. Sa una, wala pa siya kapit. Hinay gid kay mukhaon. Masige po siya sakit-sakit. Sukad pag painom na ko sa akong anak, lagsik na kayong lawas. Ganahan na pud kay siya mukhaon. Nindot gid kayo ang Vitron Drops. Vitron. Subok na! A product of RSV Life Care Marketing Incorporated. FDA approved. Mapalit sa inyong suking butika. Laging alright sa Starlight Fairies. Nakakasigurado mawagayin mo. Laging alright sa Starlight Fairies. Halika na sakay ka na. Halika na sakay ka na. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Ang hindi makabog sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makabog sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Padayon kang naminaw sa programang Karambulang Bisaya. Nganong highly recommended ang Life Extension Vitamin D3 para sa type 2 diabetes. Ang adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3, dunay duha ka importanteng mga papel sa mga tawo nga dunay type 2 diabetes. Una, nagtabang batok sa insulin resistance. Sa type 2 diabetes, ang insulin dili epektibo nga makapahimo sa mga cells nga mogamit sa glucose. Resulta nini musaka ang sugar sa dugo ug mahimong hinungdan sa komplikasyon. Pinagi sa vitamin D3, mahimong mas sensitibo ang insulin ug mas epektibo kini sa pagdala sa glucose ngadto sa mga cells. Ang resulta, mas maayo nga kontrol sa blood sugar ug mas ubos ang risgo sa diabetes complications. Ang Life Extension Vitamin D3 nagapalihok sa insulin gene sa pancreas. Ang vitamin D3 magkatabang usab sa pancreas aron mag-produce og igong insulin. Kung igo ang insulin, mas dali mag-control ang blood sugar ug balikayan ang grabing epekto sa diabetes sama sa kidney damage, heart attack, stroke ug uban pang organ damage. Recommended dosage para sa mga diabetic 3 ngadto sa 5 ka soft gels matag adlaw. 2 ka soft gels human sa pamahaw, 3 ka soft gels human sa panihapon. Para sa dili diabetic, maintenance lang, 2 ngadto 3 ka soft gels kada adlaw. Okay, gano ang Life Extension Vitamin D3. Gisuportaan kini sa daghang medical studies o mga doctors. High quality, limpyo ug potent formulation gikan sa USA. Affordable, 12 pesos kada soft gel. Certified LE, seal aron malikayan ang peke. Asa man mapalit ang libre nga check-up, mapalit sa mga butika sa Cebu City o Cebu Province para mas masiguro ang imong kahimsog adto usab sa Life Extension Integrative Medical Clinic and Nutraceutical Pharmacy, Cebu Dr. Sibil Osmeña Boulevard, Cebu City, Consolacion, Cebu Province at bang sa Jollibee. Libre nga medical check-up Lunes hangtod sa Sabado. Integrative medical practice nga nagamit sa scientifically validated nutritional products. Life Extension Vitamin D3, prevention is always better than intervention.
Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbog probinsya sa Sugbo ug mapalit pod kini sa Life Extension Clinic sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Agay! Sakit kaayo akong tiyan! Dili gyud ko kalibang! Hala, luyan ni mo ga. Og delikado ana. Palit sa akong Super Fiber sa butika. Super Fiber, ang bago nga produkto ni Life Extension Philippines. Na powerful detoxification effects gikan sa plant fibers, prebiotics og alkaline food. Likayan ang colon cancer paagi sa pag-inom og Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo pagyud, imlisad og Life Extension Vitamin D3 kada humanog kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkaliban, Super Fiber, mapalit sa mga butika. Super Fiber ang number 1 nga pangontra sa constipation, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement ug number 1 nga pangontra batok sa colon problems and colon cancer. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber kay makatabang sa paglimpyo sa atong tinai para malikayan ang pagtipon sa mga hugaw nga mo'y hinungdan sa mga sakit sa mas colon polyps and ulceration o ang pagtubo og polipo o pagkasamad sa intestinal lining nga usa sa mga rason sa pagtubo sa cancer sa colon. Ang Super Fiber kay garantisadong mulimpyo sa atong tiyan pinagi sa pag-flush out sa natipon nga hugaw sulod sa atong colon. Kinahanglan nga imnon kini 30 minutos sa wala pang panihapon sa sulod lang sa 4 ngadto sa 8 ka oras human sa pag-inom sa Super Fiber mawagtang nagyud ang tanang hugaw sa atong colon ug makahatag ang kini og kahupayan sa atong mga tinai, tiyan ug lawas. Ang Super Fiber karon ang number 1 colon cleansing product nga girekomenda sa mga medical doctors. Ready na ba sumakay? Ang buong Sa To Go Travel, biyahing pinasayag ka. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. Libre pagyud ang pagkaon. Sa timog biyahe, komportable ug spacious ang cabins. Napakay legroom. Mura kag nagbakasyon. Bisag nga biyahe pa lang. Daghan kayong activities on board para balingaw ang tanan. Mas barato pa kung group travel mo sa pamilya o kahak barkada. sulit, saya sa tugo, let's go! Download sa To Go app o adto sa pila ka duol nga To Go store o travel agent. Sulit, saya, sakay na sa tugo! Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kipalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa kahog ug katungod sa mga mamumuo na himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlaw Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises. Nangita ka ba og trabaho? Sulbad na. Tawga ang Gonzalodo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Biliesa sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka silang email address hdgonzalodoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement
alang sa inyong mga construction needs. Tawga ang Midilin G-Belt Supply Ready Mix Cement. Garantisado og lig-on ang ilang Ready Mix Cement. Tawga si Bakilit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan, diha sa isla sa Camotes nga nanghinlan og Ready Mix Cement. Tawga ang Camotes G-Belt Adi ana ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Criskin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Uy, murag wa naman tayo oras manghigala. Kalimot ay kog usan ni sa akong giandam kaganina ka item no. Ang DOTR ba o pagani masettle o pagani mahuman ni Cebu Bus Rapid Transit Project wala na sila ambisyon na pud nga mga subway. Ang train kuno manghigala ato na mag-agi sa mga ilawom sa mga syudad sa Cebu City, Mandaue City, Paigusdanao, Karkar, Talisay. Binya na kay bawa kada asle ka na feasibility study manghigala. Sa feasibility study alone naggahin na kuno og budget ang DOTR manghigala 425 million. Paghimo ra na og plano manghigala. Tungas hapit mo tungas bilyon no. Perbiha. Pila na masaghadi ay ang ito na sa kuno ang mga train ato na ilawom sa mga syudad mag-agi. Ay nako. Yan, unod, nahitabong pinusila, pagpamusil ito sa mga tinunan sa San Jose National High School sa Tacloban, mga ikalas, Mandaue City, na manmalit na sila dito ka ng mga detektor para ang mga eskwelahan, mga ikala, ang mga tinunan dito, inigsod, bisa kinsang musod, imuagig ka ng detektor, mga ikala, pag siguro nga, way gidang armas, ang bisan kinsang nga musod sa eskwelahan. Panaganan, saan isa gitanaw, butangan sa CCTV, ato pa ni Jungki Wano manghigala, no? Nautang din na ito masubli, no? Dito ang kaso dito sa transmitter sa studio Ramil Madira o si Glenn Tudtud. Inyong karambulista, Bob Malasarte, salamat, maimbuntag, and may God bless us always. Tung maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated. Tung hutong sa ato nga mga balita gihatod ug gidalit kaninyo